Patay ang usa ka lalaki kay matud sa mga pulis sa Talomo Police Station 3. Mihulbot og pusil dihang nakamatikod ang suspect nga pulis ang katransaksyon sa illegal nga droga ug unang gipabuthan ang mga otoridad hinungdan nga nabaslan kini. Nahitabo ang transaksyon sa Kilometer 11 Muslim Village, Barangay Sasa, Davao City pasado alas 6 kagabi Nobyembre 21. Giila lamang sa alias Dato ang napatay nga suspect nga nakuhaan og napalitan og gituuhang shabu nga mobalor tanan sa 224,604 pesos. Nakuha sab sa mga pulis ang .38 nga revolver. Nasikop sab sa bypass operation sa mga pulis sa Bunawan Police Station 6 ang usa ka Ernesto Batequini Buena III o Rogelio del Rosario Esperos Jr. sa Purok 17, Barangay Bunawan, Davao City pasado alas 2 kaganyang kaadlaw Nobyembre 22. Ang duha napalitan og gituuhang shabu nga mobalor tanan sa 1,904 pesos. Sa Digo City, Davao del Sur, nadakpan ang usa ka Eliezer Velasquez Campugan Jr. sa drug bypass operation sa Digo City Police, PDEA ug ubang unit sa PNP sa Purok, Bulinaw, Bangay Compound, Lim Extension, Barangay Zone 3, Digos pasado alas 9 kagabi. Napalitan og nakuhaan ang suspect og balor 2,380 pesos sa gituuhang shabu. Napriso na sa Digo City Police Station ang suspect.